Imahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. Akong pinili o kakahimot ang pag-ayo. Gihatag ko kaniya ang akong espiritu o gataga niya justisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit o motua ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalibutan ug natigyati ug nag-umol sa kalibutan sa mga butang nga anaa ng Diyos. Siya mao'y naghatag og ginhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon siya ng timay, dili ko kayo gihatag ng bisan sa akong haya o ang akong tungod ngadto sa mga larawan nga Diyos. Ang akong gisulti kaniadto ngay tabo na karon. Ipahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa kuliman karon. Ang pulong sa Ginoo. Pagtuman sa iyong apan mga dalugay na galihan alam sa pagsubok imong tinatagala ko may nalutok sunog ang pagbuhat sa iyong kabubuan. O Diyos ko, may akong kalipayan. Mataguli, sunod sa akong kasing-kasing. Bahin siyong kamatinutan-on. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kayong pagharing sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto unya nilakaw siya. Ang sulubon nga nakadawat og makaputil na sa lamig nilakaw dayon. Gipatigayon niya kini ug nakaganansya siya ug 5 ka puntil na salamin. Ang nakadawat ug 2 ka puntil na salamin nakaganansya kilubong niya ang salamin sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, gipauli ang agalon ni adtong mga salubuhon ug nangayog husay galing ug apit sa akong kalipay. Kunya misunod ang sulubuhon nga gihatagan og 2 ka puntil na salamin ug miingon, Sir,
Tunay ko ni Ikaw, Kristo. Palihog maglingkod sa mga kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. O mahigugmaong mamahan, bendisyon ni kini mga diploma, mga certificate, mga medalya, ug mga libon, ug ilabi na sila mamudawat ini, hinaot nga ilang gamiton ug kuyan ang kananilang nakatulan, diha silang adlaw-adlaw nga kinabuhi, pinaagi sa pag-alakad sa usap-usap, kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo, akong Ginoo. Amon niya, get ready niya. Larong kailangan. Okay, thank you. Mga Inday, sa kami. Video ko. Ato, sir. Picture mo, sir. Picture sa tayo. Ay, nalako naman. Sir.